Katanan, andito po ang ating mga umangkon. O ang ating mga patulad. Man guys, mali ka mong galing. Kung ka mong adi. Madi, pakani. Anay ha. Model ka mo model. Man, model. Sige, duwan. Hey! Na, pero di chairman. Madi, balik. Guys, ya ating mga patulad. Yeah. Ready and set mo guys at mga kapatid. Paki-click na lang sa aking notification at para updated kayo. At paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel o ang aking page. Paki-follow na lang po. Rupert Gamali. Oh, Batang Marainom pa. Manyawat mga guys. Okay daw. Guys. Yo, tak mampat mga bata pa ito, mga 4, 5 years old, hanggang 4 years old. Ito nga rin, pakilala. Ate Charmin. Ikaw. Ate Aisil. Oh. Naniniwala ka sabihan? Oo. Yak na nanay. Mas pangit mo na ako sa iyong paningin? Pangit pa na skin. Mas pangit pa ang susunod sa akin. Pangit pa na susunod natin. Ikaw. I love you. Ay! Ay! Walang ganaitan. I love you ko na guys. Okay! Hinating niyayab yun. Hino? Guys, mga kali kita, ano yung ganun, kalsada. Samahan niyo ko guys. Pupunta pala ako ngayon sa kalsada. Guys. Yung mga bata, marunong nang mag-I love you. Mga bata, uy, ang ingay nila. Ayan, yung mumulay. Ate ko mumulay nga na. Guys, nagtabong-tabong matapos sila. Piring. Shout out na eh. Guys, ano mo sasabi? Buwas, magkukang kita. Sus, kwarta na liwat. Ang kwarta natin kan Kuya Jewel. Yan pa nga, kulop. Kuha na lang. Oh, Pero ang sabot. 200 man ko no. 200. Tag 66 sa iyo. Ano? 66. Hindi ako sa bukong kaya. 200 man la daw kuno niya sabot. 200. Pepe ka mo. Sige na la pag uli. Dagban ti ka jewel to sa kadag kuman. Nagkunganad to bising ka natarasan ni atik. Man guys, anong tawag niyan guys? Tabon mata. Sige na bulong. Sige ta. Bodo bulad. Asing pagad. Oh, ano ko pa James? Kantimoy. Pakilala na, pakilala. Kantisoy, ang kantisoy. Bakit nakita? Kantisoy na, pirainin. Ha? Pirainin. Dos. Pirainin. Tres. Pirainin. Cuatro. Pirainin. Di alam guys. Sige na. Guys! Wacha! Guys, guys. Chichara, chichara. Tara guys. Chichara. Boy, balik ka, boy! Boy, balik ka, boy! Ato na. Na-chat siya guys. Anong klaseng mula yan? Pereg po gol. Man out, peg check. Kita natin mga peg check. Hey! Kalo. Kuha ko. Tanggala. Man guys, kakalo. Hey! Original yan guys. Order na. Pangalan pa. May pangalan pa.
Yan ang may-ari. Kung may-ari kayo may katok. Ikaw, Juan. Ikaw, di ka naumulay. Ha? James, Timoy. Tisoy. Tisoy! Wala ka magawas ka naman yan. Oy! Huwag ka niyan. Balikan sa'yo. Hindi ko kamlalakon. Ay. Guys, maraming salamat guys. Sana na-updated pa kayo sa mga susunod na notification. Na mga video ko. Maraming salamat guys. Ako nga pala Robert. Shut up! Oy, babayan ka mo. Babay! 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 Bye guys. Maraming salamat.